Sa Badian mga kalablab, managkot mig hapit kay panagsara mi makaari dire kay manog di op balik dayon. So managkot ta, nagkot ta. Labi unsa gani nang building nga diha? Ha? Kumbinto. Mo ning simbahan sa Badian mga kalablab. Yes. Simbahan sa Badian. Yay. Kumbinto. Kana santo sa si St. James. St. James the Apostle mga kalablab. Mana dira. Ilang plaza eh. Anata dire sa kumbinto, sa simbahan sa Badian. So managkot ta dire mga kalablab. Si Lablab Jess yang sister asa man to? Lablab nawala man aret agi dire kay pita man dire mga kalablab kay ulan dita dire humanata og manag-register si Lablab Jess dali ra na human. Managkot ta. Mintras na pa'y oras, managkot kita. Okay. Is Christ in me? It's 5:50 something and I feel so empty inside. The sun is going down, the sky